Yati maning may magpalitan yung tubaw. Lamir ba kayo ang takay ng tubaw? Lamir tilawan ba? Kaso lang kayo pabaligya sa kuha. Namigya kayong taligikan pa ni sa rip hasta pa ni Bugawa. Pasok yung bula oh. Grabe hay. Isang bulan si Klorin ba? Muna mo bula. Tubaw! Ay! Grabe ka tugod, pamangka. Tilaya pre, watay chat-chat karong adlaw ba sa gumsun na. May lang na imukuhaan ron ba no? Nakakwarta na? Wala nga ni Palit na ba? Yan di ato mo ko lang tester. Wa mo sila baligya tuba. Pabor magud ron kay gasolina rin ang mahal pero ang tuba steady rin ang presyo ba. Ani no, sulit na kayo. Oo. Matay lagi og dapat ay kwarta. Sa untak karon. Pag-ribet ng Silvio naman eh. Ay ulit mo. Loh. Dai, doy. Uy, palit mo tuba. Tara tuba. Ano ba ini mo tuba ba? What doon ini palit? Pila ba eh? Ay sa, minta ni speaker ben kalmo. Paatik-atik bugad. Karaan ang takam minumay basi na ni tubig. Ay, dili mo na dili mo ni 60-40 ko tara. Kusog kay na bubula. Ano original. Awa sa na ko na tilawan. Abino ang puno tilawan but Sila tilawan. Bulsa ng baso. Tama gani British jud. Mapatay ko ani sa kong kuya, ipabaligyan ra ni sa kuwa. Palit na muna no. Ayaw na napalit ta pre, palinti na lang ta pre. Palit ta din ni na palit. Jadi ako yung kanino British. British. Tilawan mo na. 60-40 na. Samang tao ni ganyan ko sinusuri ba niya tilawan pag yun yung Tilawan na na ba? kasi na tubig mag-igit ang makuha ni gamay din ni may mong isa ka galon. Gamay naman ba? Gamay ra may tilaw gud no sa. Tilaw lang gamay British. Ikaw ra may namaligag tuba nga di patilaw. Oh muna. Wala ni. Ang alis nga ni sulod na sa baso si muta. Scammer. Oh. Tilawan na ginaw sa. Ano sa simot ko na? Scammer na. Ay, kini mga palabot. Oy, nakura kay makuhaan ba di na ni may sa kakalon gitimbang ra ba ni? Oh. Ana, gamay lang. Yahoo! Tino ko na. Tuba lagi bintiging na lagi tamo. Pila ba ni? Pintar ra tuba. Pila ba na? Pila mo na? Kulang ni Jis. Ay, ang di ko mo sugot 40 ra ay 50 ang baligya, baliran kunin mo 40. Angon na namon di sa. No! Ang sugot sa baligya, 40 ang baligya, akong 50 ga kuha ang Jis na karon 40 pesos. Unsa na ang kuan pag wala ka wala bayan. Ay lang, para dili ka makansi. Apil lang sa mga binom. Sakto. Apil. Basig di na ko na makinig kunawa pa mi nargod. Babayra di mong tuba. Mangurot imong baligya. Makainom pa ka, mahubog pa ka, malipay, Malipay jud ka. Di makita di mo. Kana. Oh. Basta kayo na. Sana ang ginansya na ko wala man ko makuha ni. Bayaran mo na mo ni. Ah, kulang mo Jess. Utang sige. Apil lang sa inom. Pero Aisa. Ano man yung plano nimo padungagan nimo ako na nahurot. Grabe po kape. Ay pag hinagol pre, pag nato nakuhaan gali na. Dili ba basin mo agi na puto si Anjo diri nga patulon. Likilikayan na to grabe ba mo inom. Karon pre asa man ta? Aw ni tatang spot pero na ko na ibawan nga nindot yung spot. Asa man dapit Bix? Dito sa unahan. Tarawa mo wala palibag sa iyo. Tara ba't sino. Tuba. Nino man ang iriya ba? Pero asa ka sila no? Nanimahog tuba, basi dapat to bitaw. Drita. Kay Mels, sama ni. Paano baby? Kanal man ni Drita. Oh shit, not good. Astar anyo eh. Tagay na. Pakuwat. Ay sa reklamo ko ulang mo Gisa. Si balik ano si bago na karon. Kuha biyan ng gano halin na ko na sa bagtas balik diyan. Lami. Asa man ni mugikan mo tuba ti? Mga tuba para sa kong lulo. Ay, pantoy ni. Ay! Pantoy ni kuan ba? Good shit di kayo ba? Kana kay puno ako ana. Yung kagid ni kay kulang man mig Jis o dara o. Ay napaningil lakwit sa tao. Bitaw sa kong ginaanga ko sa tagay lain sa ko inom ba kay amot. Isa ni nakaputol man ni tiil oy. Mo na pinakadabis. Ado gayam. Awa pag igurot. Ano mo ginatuba? Ayaw pinili ka pilido. Naamang gunay tungugon. Ay bilin na sa laa. Sa mo nang bilin na gusto na bili. Hindi pito bawo suwa ba? Ay.
Para din mo doon, ha? Kita ko tuguan na ko ninyo. Bantay lang mo ron. Ako rasan. Ayaw, kung tagay ni mo eh. Ang tubad, dugay ki mong inom. Hoy! Masam ka magpagpataka. Uy, bang ka dire! Wala ahon ka pa niya. Yung naman mo diya. Ikaw patakalipang mo kay ko. Dito speakers. Taka ra Pulutan ko na mo tae ron. sa kanal ra man malibang, di mo ka ba malibang sa CR. Ito, di mo tunog siya. May pagkatunan na itong ipalibang da, katong ipulutan. Dati kami slod-lood ramang ka. Kaya na pasigot ito tayo nga to. Anak mo gunang kuan ko walay kaon silang balay ba? Pati tae kauno na. Una. Kapag si pulutan na to. Pulutan nagporget to. Alam mo, napurigit, kaya mura tagakaog binignit, ana? Ana ba, sip-sigop ra ba? Sabi ko to anak. Oh shit, not good. Gusto ka to, ipulutan ko eh. Pulutan ingat to. Ay mukaon kuan na eh. Damak mo ninyo eh. Magaling kang kupal ka. Pag nakalibang to siya, pag lamig ito kaunon, magdala pa kong tuba isa. Sabi ito pa, naglibang at nga naman mo, pobre. Di ako tira to siya. Pag libang niya, tubol na kadata mura na. Wala. Ah, ba ito, madre? Pastilan. Itay ganer. Ah, pastilan mo, ay kumatin ka. Imutay kuan ba? Ayun kuan. Ginangol ba? Ayun ginangol. Ula pa ba mo G sa kuha? Natakuan mo. Sokoy, wakoy labot na ko. Sina ganer koy. Binuang, nasa likod din, tanawa daw. Awa. Ay atas panay ah. Ano ba, sige, abat na dire? Biluangan ng diri magunta sa kanal nag-inom ba? Sige, tae ko pa. Asa man ka makitaan ron? Ayun po, kaya kuha ka niya. Inuang. Ay nang takuan ko niya pamaro jud ka. Utangan pa mo sa kuha, utangan pa mo sa kuha. Cross my heart. Wala ko pang tago sa tuba. Igor ako. Ay subog. Manang hubog na ko rin mga nang wala ng ilim nun. Dire na kayo, ibutang dire. Ulangan mo G dira. Kamon duha, ulangan mo G sa kuha, muli na ko balay. Wala ko na mo sana. Toy. Hoy, kay bayad ato kay ikaw may nakawala. Na binuang dire na kayo, ibutang ko yun. Hoy, hoy. Wato tala di ko bapalit patag tuba. Dira wala tay kwarta. Patong tango sa. Wala di mo tay nun. Ay, butang ako dito. Ay. Mauli na pawak ato tuba. Wala mi salana kay kawat imong tuba. Bahala ka dira. Wagi ni sala anak, ito na bayad itong kulang nga Jess, bahala patong loob. Nailan na po. Yummy, baby.